adlaw, ang tibok simbahang Katoliko sa tibok kalibutan nagsaulog dining solemnidad sa ani San Pedro ug San Pablo mga apostoles, duha ka mga lig-ong haligi sa simbahan nga wala gyud buwaga sa simbahan tungod kay kaning mga apostoles dako kani sila role no sa pagpalambo, pagpatubo sa simbahan. Unya una sa tanan, ang Ginoo mao gigatukod sa simbahan. Iya kining simbahan sa Ginoo. Mato pa niya sa Ebanghelyo nga ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. Mo ninindot kaayo una natong pamalandong nga kini ding simbahan nga gitukod tinukod kini sa Ginoo, dili kini tinukod sa tao. Pero iya kining gitukod diha sa sukaranan nga bato. Unya si Pedro kaniadto gitawag man siya Simon, nya karon gitawag siya Pedro meaning bato. Kay nining batuha mato pa ni Hesus akong tukuron ang akong simbahan. Sa to pa ang simbahan nga gitukod ni Kristo, iya kining gitugyanan sa pag-atiman, pagpangulo, pagmando ni Pedro, ang unang Santo Papa. Unya kini mo na si Pedro gitawag no sa Ginoo. Ato mabasa gani sa Ebanghelyo San Marcos chapter 1 verses 16 to 17. Samtang naglakaw si Hesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niyang duha ka mananagat si Simon ug ang igsuon nga si Andres nga namukot. Unya si Hesus miingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tuduan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Muna yun nindot kaayo nga kanida San Pedro nga gipili sa Ginoo, usa ka mananagat, yano ordinaryo nga tao nga gipili sa Ginoo nga mahimong mananagat dili na sa mga isda kundi mananagat nag mga tao. Nga gitagaan sa gahom sa Ginoo sa himo siyang parang gitawag og first among the apostles, siyang pangulo sa mga apostoles. O kaning iyang pagkapangulo, iya gining gi-exercise kay siya mo'y sa dihang nikunsad ang Espiritu Santo sa pista sa Pentecostes, siya gimihimo sa unang wali diin ang mga tao nakadungog sa iyang giwali nangakabig mituo sila sa Ginoo ug tungod diadtong waliha nahimugso ang simbahan. No, si San Pedro usab mo'y miuna pagdawat sa unang kanang gitawag pagan convert, no? Ngari sa pagtuo nga Kristyanismo. Siya sad ang miuna paghimo og milagro uban ni San Juan itos templo ang bakol iyang giayo. O daghan pa gyud kaayo nga mga instances nga si Pedro may exercise yung gigamit o ang iyang gahom sa pagkapangulo. Munang si San Pedro gipili sa Ginoo nga apostol sa mga Hudiyo. Kay mato pa ni San Pablo siyang suwat ngadto sa Galacia, si San Pablo nag-ingon, "Hinunua, nakita nila nga gisugo ako sa Dios pagwali sa Ebanghelyo ngadto sa mga dili Hudiyo." Ingon nga siya nagsugo kang Pedro pagwali sa Ebanghelyo ngadto sa mga Hudiyo. Kay tungod sa gahom sa Dios, gihimo ako nga apostol alang sa mga dili Hudiyo. Ingon nga gihimo niya si Pedro nga apostol sa mga Hudiyo. Si Santiago, matupan San Pablo, si Santiago, si Pedro ug si Juan nga giisip nga mga pangulo miila nga ang Dios naghatag kanako nining talagsaong buluhaton. Busa nakiglamano sila kang Bernabe ug kanako. Ingon nga mga kauban sa buhat kaming tanan nagkauyon nga magtrabaho kami
diha sa mga dili Hudiyo ug sila sa mga Hudiyo. Ang ila lamang gihangyo mao nga among hinumduman. Mo man ingon San Pablo nga among hinumduman ang mga kabos sa ilang pundok, butang nga ako gayong gihaguan pagbuhat. O din sila, no? Si San Pablo, si San Pedro nagkauyon agig pagsunod sa mga gibuhat sa Ginoo, mao gyud ang pag-atiman sa mga kabos, kato mga biniyaan, kato mga bakol, kato mga buta, mga sanglahon, mga giisip sa kalibutan nga walay bili, atiman sa mga apostoles labi na San Pedro ug San Pablo, kay mao ni ang gisugo sa Ginoo nga atimanon pag-ayo ang mga huyang, ang mga biniyaan, mga sinalikway. Muna si San Pedro, no, sama ni San Pablo, gipili sila sa Ginoo aron sa usa ka misyon, pagkabig og mga tao. Kanya gigamit sila si San Pablo ug San Pedro aron ang himaya sa Dios, ang mga milagro sa Dios mahimo diha kanila aron makabig gyud ang mga tao. Si San Pablo atong mabasa nga siya lahi kang San Pedro sa iyang kahimtang, kay si San Pedro mananagat ordinaryo nga tao, pero si San Pablo gingalan sa kanang Saulo kaniadto, gitawag sa Ginoo gikan sa pagka manggugukod sa mga Kristiyano ngadto magsasangyaw og tigpanalipod sa ebanghelyo. Miuyon ganin siya sa kamatayon ni San Esteban. Si San Pablo kaniadto kanang Parisiyo, batid sa balaod, edukado, abogado, pero sa dihang gipili sa Ginoo, kanang gigamit sa Ginoo aron mapalambo niya ang simbahan. Nindot kaning iyang na hiaguman ni San Pablo, kay sa dihang naglakaw siya uban siyang kauban padung sa Damasco, kay iyang pandakpon tong mga Kristiyano nga gitawag kaniadto og mga sumusunod sa dalan. Kalit lang dunay hayag nga miigo kang San Pablo. O ningon siya, kinsa ka mang Ginoo? O mingon ang Ginoo, ako si Jesus nga imong gilutos. Unya nabuta San Pablo, unya di man siya kita, gitabangan siya pag-adto sa Damasco, ug didto dunay usa ka tawo nga gigamit si Ginoo pag-ayo kang San Pablo nganlag Ananias. Nya ang Ginoo miingon kang Ananias, atua si Pablo, kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako ug sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug sa mga hari, ingon man sa katawhan sa Israel. Ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pagaantuson tungod kanako. Muna ang isulti sa Ginoo. No, si San Pablo ug San Pedro, lain silang mga kinaiya, lain silang mga kahimtang sa kinabuhi, pero nakanindot sila kagipili sa Ginoo aron mahimong kanang pangulo sa mga apostoles, mahimo siyang apostol si San Pedro sa mga Hudiyo, San Pablo sa mga dili Hudiyo. Unya si San Pedro, no, Saint Peter, stands for the unity of the church, while Saint Paul stands for the universality of the church. Tungod kay diha ni San Pedro nahiusa ang simbahan sa Dios. Ug diha sa ni San Pablo nasangyaw ang pagtuo nga Katoliko, ug nahimo natukod ni San Pablo ang unang mga simbahan dito sa Europa. The first churches in Europe were established by Saint Paul. Pinaagi siyang mga pagwali. Niabot ang pulong sa Ginoo sa kanasuran tungod kay agig pagtuman sa kabuton sa Ginoo nga mahimo siyang apostol sa mga dili Hudiyo. Nya doon na gito mga higayon nga wala siya dawata, gisalikway, gitamay,
may kausa gikuan siya, gibugal-bugalan, gipasakitan, gikulata. Tanang mga paglutos, pag-antos nasugatan ni San Pablo. Pero wala siya biyai sa Ginoo. Nya kini San Pablo o San Pedro naabot sila sa Roma, o si San Pedro gilangsang sa cross nga binali ang iyang cross. Gituwad ang iyang cross. O si San Pablo gipunggutan sa iyang ulo. Bisag manalahi sila og mga kahimtang pero nausa ang ilang pagtuo, paghigugma kang Hesus. And they were ready to offer their lives, their hearts, their minds to the glory of Christ. Atong pakpakan si San Pedro, San Pablo, no? Kay sila naghatag na ito panag-ingnan nga si Jesus angay guday natong pakamatyan. Jesus deserves our love. Angay siya natong pasidunggan si Jesus. Ipakita si kinabuhi ni San Pedro, San Pablo nga si Jesus angay natong simbahon, angay natong tuuhan, angay natong higugmaon, angay natong daygon, himayaon kay si Jesus ang pinadala sa amahan. Mato pa ni San Pedro sa Ebanghelyo nga ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Busa manindog kitang tanan, mag-ampo